Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Mga igsoon, uban sa tumatag sa tagsa kakatuyuan ng Santos nga Misa, ato sa kining ihalad ng Misa, pagpasalamat sa Ginoo sa mga nagkalain-laing grasya, mga panalangin ngayang gihatag kanato. Og ninyo sab nga Santos nga Misa atong ilakip sa atong mga pag-ampo kining atong mga bag-o nga mga lagad sa atong simbahan, isip lictors and cantors. Ato silang iampo nga unta sila magmalahutayon diha sa papangalagad sa simbahan. Og sanglit itang tanan mga makasasala man, aron mahimo kitang andam ug gangayan sa pagsaulog ning Santos nga Misa, ato ang hinulsulan ang atong mga sala, atong pangayoon ang kaluoy ug pasaylo sa Ginoo. Inakasala kanimo ug nakala sa imong kahayo, Ginoo, Ginoo. Hinulsulon ayaw hinuuhi sa likway, Ginoo, Ginoo, kahaloy kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
langit nung hari, Diyos Amahan magkagaga sa tanan. Simba kami kanimo, nagapasalamat kami Ikaw lamang ang mundo, Ikaw lamang labing halang doon, O Jesu Cristo. Uban sa Espiritu Santo, yan sa imaya sa Diyos Amahan. Mag-ampo kita. O Diyos, nga naghatag kanamo sa kaluwasan o pagkasinagop nga anak. Tanawa nga mapo ang ngoron ang mga anak sa imong gugma. O hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan ug sa langit nga maoy among kabilin nga walay kinutuban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Panglingkod. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang naganam o kadaghan ang mga tinunan, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo, ug mga Hudiyo nga Griego ug pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Griego ug pinulungan, miingon nga ang ilang mga biyuda, wala kahatagi sa ilang bahin, sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinunan o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kay sa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug kaalam. Ug amo silang tugyanan
niining buluhatuna. Niining paagiha, makagamit kami sa tibok namong panahon, sa pagampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok, nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa, gipili nila si Esteban, nga puno sa pagtuo og sa Espiritu Santo, og si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas, taga Antioquia, nga dili Hudiyo, nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya, gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa, mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an dito sa Jerusalem nag-anam og kadaghan, ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang imong kaluoy, maniaw ta kanamo sa among pagbutang, sa among pagsalig diha kanimo. Ginoo, ang imong kaluoy, maniaw ta kanamo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa mga buutan, pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Sa lira nga may napulo ka kuldas, awiti ang iyang kadaykanan. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kaangayan ug katarong, puno ang yuta sa kaloy sa Ginoo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, anak kanila nga mahalukon kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy. Aron pagluwas kanila sa kamatayon, ug pagamping kanila bisan sa panahon sa tinggutom. Ang imong kaluoy manian takanamo, sa among pagbutang, sa among pagsalig diha ka.
Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Panuol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao. Apan, gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo, ingon nga mga batong buhi, og ipagamit ang inyong kaugalingon, aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo, ingon nga balaan nga hari, mga maghalad og espirituhanon, og makapahimuot nga mga halad, ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa kabililhong bato, nga karon akong gibutang, aron himuong sukaranan sa Sion. Og ang mosalig kaniya, dili gayud mapakyas. Kining batuha, mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan, alang ni adtong wala mo tuo, ang kasulatan nag-ingon. Ang bato nga gisalikway sa mga panday, na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapahidagma sa mga tao, ang dakong bato nga nakapapukan kanila. Nahidagma sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios. Ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo ang piniling katawhan, ang mga harianong pari, og ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios, aron maiya, og aron magmantala sa mga kahibulungan buhat sa Dios, nga nagtawag kaninyo, gikan sa kangitngit, ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako ug mag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung natuwa na ako didto makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron bisan asa ako, atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong pag-aadtuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kun asa ka paingon, busa-usaon man namo pagatultol sa dalan. Si Jesus mitubag,
Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, nakaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan ug wala ka pa maghihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod ni ining mga buhat. Sultihan ko kamo ang mutuo kanako, magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siyag labaw pa ni ini kay muadto man ako sa amahan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon, labing siguro, majority, if not all, nga niya karon dinhi, gusto gayong malangit. Ha? Gusto yun ta nga makasulod sa gingharian sa Dios. Mao man gani dihay usa ka kaila nako nga among giignan buutan man kaayo, amo siyang giignan nga bay pagkabuutan gyud mo. Nganong nagbinuutan man jud ka pagayo, ingon siya, gusto ko nga makasulod gayod sa langit. Og among giignan kung pananglitan bay wala uroy langit. Miingon po siya, uroy kog naa. No? Pero labing siguro mga igsuon, kanang yung kitang tanan nangandoy wa man gyud tao tingali nga naa sa hustong pangisip nga naguna-huna nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. Dili makasulod sa gingharian sa Dios. So kitang tanan gusto nga makasulod sa gingharian sa langit. Uban, gusto kita nga makasudong sa panagway sa ato ang Ginoo. Nga maoy nagbuhat kanatong tanan. Mao na nga sa atong ebanghelyo karong adlaw, ang ato ang Ginoong Hesukristo nagtudlo gayud siya unsaon di ay aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Kinsa di ay ang angayan ug dapat natong sundon aron dili tingali 100% nga makasulod kita sa langit, pero duol-duol. Mao na nga si Jesus atong ebanghelyo karon, giingon siya, muuna ako pag-adto, mag-andam kog dapit alang kaninyo. Unya, kung andam na ni mo balik ko aron kuhaon ko kamo aron bisan asa ako ato usab kamo. Unya miingon din siya, nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong pag-adtuan. Unya si Tomas miingon siya, Ginoo, wa mi kibalog asa ka. Unsao manamo pag-adto nga wa mi kibalog asa ka.
ug unya mingon dayon si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. I am the way, the truth and the life. Mao na nga ang aron kita makasulod sa makaadto sa dapit nga giandam sa Dios alang sa matag usa kanato, ato gayong sundon si Kristo, the way, the truth and the life. Si Jesus being the way, atong kahinumduman ug butang nato sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ug hunahuna nga si Kristo isip mao ang dalan, wala lang siya musulti kanato nga mao ni ang dalan, kundili siya mismo mao gayod ang dalan. To follow Him, nagpasabot mga igsuon, to live as He lived. Unya unsa man ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo nga mo'y atong puy-an aron gyud kita makasunod kaniya. Labing siguro pirmi na ning gibalik-balik, mao na nga pahinumdum lang gyud nga ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo nga mo'y atong puy-an usab, a life of love bisan ni adtong mga tao nga lisod higugmaon. No? Kinaam gyud tao purya-buyag lang lisod gyud higugmaon. Pero maunay dako nga hagit. Kay wa man gyud nay challenge nga higugmaon nato kana sang mga gitawag natong mga lovable kaayo. Wa gyud nay challenge ang naa hagit nato ang paghigugma ni adtong mga lisod higugmaon. Unya unsa pala ang kinabuhi, a life of service. Unya especially to the poor, the forgotten, o kanang gitawag na tog marginalized. No, nya kana ba yang nindot pigyo ka ng term nga marginalized? Kay nga naman, kung nakahinumdum pa mo katong nag-eskwela pa tao, kamong mga nag-eskwela pa, padruwingon ta, butangan gyud na tog margin. Di ba? Unya dapat anha ra gyud sa sulod ang atong drawing. Pero sa ato pa mga igsoon kaning marginalized, na anay margin, wa pa gyud sila kasulod, naa pa gyud sa gawas. Sa ato pa, mura sila walay labot. Ug mauna ang kinahanglan nga atong tan-awon ug hatagan ug pagpakabana. Kay mausanay gipakita sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Munay hagit ug mao nang kinabuhia nga ato ang paningkamutan sa pagpuyo kung buot gyud kita musunod kang Kristo isip ang dalan. Unya timan-an nato mga igsuon ang dalan nga gusto di ay yung papuy-an sa atong Ginoo, ang dalan dili di ay ang dalan sa gahom ug garbo, kundili ang dalan sa pagkamapaobsanon, ang dalan sa pag-aandam nga moalagad, ilabi na ngadto sa mga nanginahanglan gayod diha sa ato ang katilingban. Mao na nga atong usisahon ang atong tagsatag sa kakaugalingon. Naglakaw ba ko karon sa dalan nga gustong palaktan sa Ginoo kanako? Ikaduha, si Jesus ang kamatuoran. Jesus the truth. Kung atong tan-ahon mga igsuon, unsa mang kamatuoran ka nga gustong ipadayag sa Ginoo sa matag usa kanato, ilabi na ni ining kalibutan karon nga puno ba sa kalibog. Ni ining kalibutan nga usahay gani maglisod na ta og pag-ila kun kinsa ug unsa gayod, usahay gani dili na ta makakita sa kahulugan sa atong kinabuhi ni ining kalibutana. Muna nga pagkanindot unta nga ang kamatuoran nga dala ni Kristo ato gayong mapuy-an. Tulo lang ka kamatuoran. Una nga kamatuoran, the truth about God.
nga ang Ginoo mahigugmaon. Ang Ginoo puno sa kaluoy ug ang Ginoo masinabtanon. Ug andam kanunay mga igsuon nga mo pasaylo. Muna nga ang ikaduha nga kamatuoran, the truth about ourselves. Nga diin kitang tanan makasasala. Tinuod na dili. Sure good. Okay. At least klaro na nato nga kitang tanan makasasala. Pero bisan pa man kita makasasala, gihigugma kita sa Ginoo. Bisan pa man sa atong pagkadautan, na ay Dios nga nahigugma kanato. Bisan pa man tingali nga isalikway ta sa usahay, bisan sa atong pamilya, bisan sa mga tao nga atong gisaligan, nga mauntay mo sabot ug mudawat kanato, musalikway kanato, hinumdumi, dili gyud ang tanan misalikway, kay naay Ginoo nga nahigugma ug andam nga mudawat kanato kun kita muduol kaniya uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga kasing-kasing. Ikatulo nga kamatuoran mga igsoon, the truth about life. Nga ang kinabuhi din nato ining kalibutana, natawo ta nining kalibutana, dili aron mo angkon sa tanang mga bahandi ni ining kinabuhia. Kundili natawo ta nining kalibutan na aron mo experience sa gugma sa Dios ug magpa-experience sa unsa ka mahigugmaon ang Ginoo, ilabi na ngadto sa atong mga kaigsuonan diha sa ato ang katilingban. Pagkanindot unta nga kung kitang tanan mamahimo untang agent sa gugma sa Dios. Ikatulo mga igsoon nga si Jesus isip ang kinabuhi. Si Jesus offers more than physical life. Ang iya gayong gi-offer mga igsoon, He gives eternal life. Unya pagkanindot unta nga ang kinabuhi nga atong sination, dili lang ang kinabuhi after death, kundili atong sination ang maong nindot nga kinabuhi dinhi sa kalibutan, sugdan nato karon. Kay kung dili nato sugdan karon mga igsuon, kanus apaman, mao bitaw nang giingon, kung ang kinabuhi nga gusto natong puy-an, sugdan gyud nato karon. Kay kung dili karon, kanus apaman. Kung dili si ikaw, si kinsa man ang musugod sa kinabuhi nga gusto natong puy-an, kinabuhi nga malipayon, kinabuhi nga puno sa gugma. Unya unsaon man nato mga igsuon aron ato ning mapuy-an ning klase sa kinabuhi? Pagkanindot unta nga kita makihiusa gayud sa Ginoo, pirmi diha sa pagampo. Sama gud nga kana bitang na mga tao nga dili na mo chat-chat, di na mo communicate, mo ingom din tang others naman kay ka, no? Pero kung mo communicate gani sus kanindot, no? Unya kining prayer mga igsuon, mao man ni pag-communicate nato ngadto sa Ginoo. Kung dili na ta magampo, others na kaita. Wa baron diri, no? Mao ra man nga mao na mga igsuon, no? Pagkanindot unta kay ang prayer, kay mao man ay makikpahiusag yun nato sa Ginoo, dili ta mahimong others na kaayo. Makigiusang niya kanindot ko magampo tang tanan, pagkanindot mga igsuon nga united ta sa prayer, united ta ngadto sa Ginoo. Unya laing pamaagi arong mapuy-an gyud nato ning kinabuhia, ang kining pagdawat nato pirmi
sa Sagrada Eucharistia. Unya, andamon yun nato ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon before ta mudawat. Unya, unsa man nga spiritual preparation, kana yung mangumpisal, magbago sa kaugalingon, unya, pagkanindot unta, ako ni ipakapig gamay, kana sang physical na to nga preparation, nga mudawat ta sa Sagrada Eucharistia ba? Una, kung mudawat ta na sa kamot, ato yung siguroon nga limpyo. Kaya nga naman, ang ato kong dawaton si Kristo God. Usahay inig, ang uban na apay lista sa swertres. Ang kamot. No? Unya, ang uban pod, inig kalawat, dili yun magtarong magdali. No? Kana bang, dawato na to si Kristo pagkanindot tanong nga, unsa magag kung kamot, nindot kaayo nga unsa may buhaton ang sana ang wala babaw sa tuo ug ang tuo mo'y ipunit, no? Ug unya kung basad iklaro pagawas ang dila kayong uban kay inig ang uban pod siguro tinga maniguro gyud nga mahatagan maglibog na lang ang pari ug ang minister asa ibutang kini yung lawas ni Kristo. Amen. Gaway klarong trabaho no? Andamon jud niya nindot kaayo no? Inikalawat ang uban kung inigtan-aw ninyo sa inyong kamot na pagnibisang gamay kayong particle. Kuha gyud na ihungit gyud sa ato pa ba daginoton gyud. Kaya nga naman si Kristo guna ang atong kalawat bisan unsa kagamay mao gina nga mao na si Kristo mo nang andamon ang atong kaugalingon nga mahiusa gayud kita ngadto sa Ginoo. Ug pagkanindot unta mga igsuon kun ato ning paningkamutan aron ang pangandoy nato nga mao ang gingharian sa Dios pirmi natong masinati matag adlaw sa atong kinabuhi. Kung pirmi natong masinati sa ato pa mga igsuon bisan tuod ania pa kita sa kalibutan ato na experience unsa kaanindot ang gingharian nga giandam sa Dios para kanato. Amen. Nindong ta. Ato karong gamit baghuon ang ato ang pagtuo atong gamiton ang Nicene Creed or ang katong termino nga tinag-as. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa ka kiniya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga Bere o nahimong tao. Tungod kanato sang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagaanto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan. Magabalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay
ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios, ang atong labing magagagahom nga amahan, nga milingkawas kang Hesus gikan sa talikala sa kamatayon, ug mibanhaw kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Moingon kita, Dios sa himaya, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga magbalantay ug ang panon sakop sa simbahan, nga nahimugso pinaagi sa dugo ni Kristo, mopadayag ngadto sa kalibutan sa mapaabsanon ug maalagarong nawong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga naghupot ug buhatang publiko, magtuman uban ang kaligdong ug kakugi, sa ilang tahas sa pagpangulo sa atong katawhan ngadto sa tawhanon ug ekonomikanhong tingusbawan, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nawad-an ug kadasig ug gikisakit sa kinabuhi ug wala nay gipaabot bisan unsa sa ilang kaugmaon, makakaplag ug mataw nga mobati ug manubag alang kanila ug mutabang kanila sa pagbaton ug pagsalig diha sa ilang dignidad ug katakos, magampo kita sa Ginoo. Dios sa himaya, patalinghugi ang among. Nga sila kansang kinabuhi gigugol diha sa pagserbisyo sa mga masakiton ug sa mga idaran, nga diha sa kaluoy makasinati sila sa kapuno sa ilang pagkatao, magampo kita sa Ginoo. Ngay muntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kanya, patalinghugi ang among pangalan. Nga kitang tanan dinhi sa atong parokya, kanunay natong bag-uhon ang atong kaugalingon diha sa espiritu, aron motubo kita diha sa gugma ug sa kahiusahan ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo ug Amahan, ibubo ang imong espiritu dinhi sa among kasing-kasing, aron ang among kauga mamahimong labas ug lunhaw pag-usab uban sa bag-ong kinabuhi ug ang bag-ong paglaom nga gitanyag kanamo diha sa nabanhaw sa imong pagabanhaw sa imong anak si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. O Dios nga naghimo kanamo, nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa ug baglabaw nga Dios. Pinaagi sa talahurong pagbinayloay ni ining sakripisyo sa Eucharistia, itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuuran, magpuyuon ta kami kinabuhi, subay sa kaibalo sa maong kamatuuran. Pinaagi ni Kristo, amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, nga ug magdahig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagabanhaw,
Nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pain, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita karon sa pagampo sa amahan, gamito na to ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, amo ang manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan nga kita managsuon. Panagdait manaa kaninyo.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Langit no mga mahay, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga amo ang manunubos. Gibindisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata ug bendisyoni kining mga kabataan nga niya karon sa imong atubangan. Panalipdi sila batok sa mga dautan sa katalagman ug sa sakit aron sa kanunay magadaig sila kanimo. Pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahala na ang misa atong dadon ang gugmag kalinaw ni Kristo.